Taxi driver nga nalambigit sa nahitabong road rage sa Marigondon Lapu-Lapu City niadtung Lunes sa udto, miluwat na usab sa Iyang Habig kabahin sa insidente. Samtang LTO-7 Regional Director miluwat na og show cause order batok sa duha ka mga nalambigit nga driver. Ani ang report. Ang 23 anyos nga taxi driver nga si Michael Maasin ang nakigsinukliyay og kumo sa 52 anyos nga habal-habal driver nga si Danilo Imya niadtong Lunes sa udto nga nakuhaan og video sa usa ka netizen. Sa video nga kuha ni Kevin, siya ang nagsulob og puwa nga t-shirt. Sa bersyon ni Michael, kasok ko siya pag ingon ako nga nganong igon ti kag tuyo nga ako may nas ng lugar, diya kong ingnon nga pagawason ko niya kay para mapiti ko ngano kunong iyaha kong buwas yang ikon. Amo to nga dito pag iya kong gihagit, dito sad ko na kuan, nanginit. Motong ako siyang gigawas. Dugang ni Michael, wala makuha sa video ang pagtusok sa habal-habal driver nga si Danilo sa iyang naong. Hinungdan nga iya kining natukmod. Hinuon, human sila mauwang pinaagi sa abag sa ubang mga motorista ug naisyuhan og citation ticket sa traffic enforcer nga mirespondi sa dapit. Nagpinasayloay ang duha ug nagpa-selfie pa. Misad usab ang habal-habal driver nga siya ang mobayad sa citation ticket nilang duha. Apan si LTO-7 Regional Director Glenn Galario sa gipagawas nga pamahayag niini mibutyag nga may giluwatan na siyang show cause order batok sa taxi ug habal-habal driver. Samtang gidasig ni LTO Chief Mendoza ang publiko lakip na ang mga netizens nga i-report gilayon ang susamang mga insidente aron maaksyonan gilayon sa ilang buhatan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, GMA Regional TV Live.